Hi mga ka-Ronbel! Kumusta? This time, maghisgot sa tag-blue. Flower siya, pero di siya masudan. Ato lang siyang isagol sa rice. Yes, pwede siya naimo siyang imnon ra. Blue ternate na siya, known as Asian pigeon wings or butterfly pea, revered as a holy flower in India. Ang scientific name niya ay Clitoria ternate. Usually, amo ra siyang imnon, amo siyang ibutang sa usa ka tasa nga tubig init, tulo ka flowers, nya imo na siyang ihumol ra for few minutes, nya mo-blue na siya, nya pwede na nimo siya imnon. This time ato siyang isagol sa rice, mao na nga mahimoong blue ternate rice. Dili na siya duwa kay ngano ang kaning blue ternate or butterfly pea kay daghan siya benepisyo, makatabang siya og detoxify our sa body, maka-enrich sa skin texture as well, anti-inflammatory, anti-carcinogenic, reduce cases of obesity, diabetes and heart disease. So na siya healing properties, most specifically the brain. So known as brain powered plant ni siya. Pain reliever, lowers blood sugar, anti-asthmatic. Pula kayo ighuman na mo kili sa imong rice nya magsabaw na ka, imong ibana-bana ang usa ka cup additional ni siya nga pagsabaw. So rice pa lang daan ulam na, pwede ra kaayo kay daghan na siya benepisyo. Happy Blue Ternate Rice Day! Enjoy! Happy eating! Mao kini ang Ronbel Gums.